nga gikan ni Pastor Rian Fuentes sa Baptist Church. Siya mo'y affirmative. Mao kining makasiguro ang tao sa kaluwasan mintras buhi pa. Ang isaon mo niya. Ug ang negative na to, membro sa Catholic Faith Defender. Banggitan sa ni, puros man ni banggitan sila, mga ilado man ni sila mga debatidor. EYD, Efren Yap de la Piña. Siya mo yung negative, no? Nya, usa lang atong informal debate man ni. Usa ra kaagi. Then 15 minutes na pangutana. Nya, ang lata ganit 10 minutes ug ang rebuttal 5 minutes. Igsoon, unang negative ni sa rebuttal, nya di ta magdugay kay ang oras golden kuan mo gani. So mingson ang una ini affirmative kaya na ba Pastor si Pastor Rian Fuentes sa Baptist Church. Okay, 10 minutos. Okay, 10 minutos. Matag. Okay, maayong udto ka natong tanan, ayong hapon by the way. Ang ato ang tema nga gisuggest nga pagahisgutan karon mahitungod sa makasiguro ang tao sa kaluwasan mintras buhi pa. So mo na ang central doctrine sa mga Bible Baptist, mga kaigsuonan ug higala para kita makapaabot sa unsay ato ang doktrina karong kahaponon sa matagusan nagkatan-aw live o diri usab sa atong mga kaubanan. Una sa tanan, ang ato ang pagahisgutan kay kaluwasan man, ang ato ang dapat i-define as affirmative, kailangan natong i-define kung unsa pasabot ani nga kaluwasan. So ang ato ang ipanghisgutan karong kaluwasan mahitungod kini sa kaluwasan sa impyerno nga masiguro gyud sa tao nga siya malangit. Okay? Siya malangit. O kaya masiguro ang kaluwasan mintras buhi pa siya. Sa mintras buhi pang tao, makasiguro gid siya nga malangit kay mao ginay itudlo sa balaang kasulatan. Una sa tanan, again, ang kaluwasan mahitungod kini sa pag-adto sa langit or dili na maimpyerno mo ni ato pagahisgutan. So unsa man ang kasiguruhan sa kaluwasan? Kay una, ang atong argument number 1 is mintras buhi pang tao, makaangkon man siya una sa tanan ni Ginoong Hesukristo. So mo yung una natong argument, mintras buhi ang tao, makaangkon siya sa ni Ginoong Hesukristo. Ang ingon ang verse diri sa John chapter 1 verse number 12, but as many as receive him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Hindi but as many as receive him, ang mutuo mudawat ni Jesus Christ, himuon daw siyang anak sa Dios. So ingon ang Bible diri sa 1 John 3:10 nga dunay duha lamang ka pamilya diri sa yuta, pamilya sa yawa o pamilya sa Dios. Busa kaning mga pamilya sa Dios mao ni mga tawhana ang giluwas sa ato ang Ginoong Hesukristo. Mao na nga mintras buhay ang tao kay iya mang maangkon. Ingon ang Bible kung maangkon nimo si Ginoong Hesukristo, ikaw gihimo kang anak sa Dios. And by the way, diri usab sa ato ang mabasa sa John chapter 14 verse number 23. Ingon ang John 14:23, Jesus answered and said unto him, if a man love me, he will keep my words, and my Father will love him, and he will come unto him and make our abode with him. So himuon siyang sabi sa Tagalog tahanan, puy-anan, himuon siyang puy-anan ni Ginoong Hesukristo kung imo siyang maangkon, mga higala kaigsuonan. Unya ingon pagid ang Bible nga sa diha nga imuhang mahimo kang anak sa Dios pinaagi sa imong pagtuo pagdawat ni Jesus Christ, ang imong pagdawat ug pagtuo kinahanglan mintras buhi pa ang tao. So dili man ni pwede nimo madawat pinaagi sa pagtuo kung ikaw patay na. Kaya dili naman mo tuong sa kapatay. Mao na mintras buhi pa napamatud-an nato ining usa ka premise, samtang buhi ang tawo, makasiguro siya kay mintras buhi ang tao di ay pwede nimo maangkon si Ginoong Hesukristo. Nya ingon ang Bible sa 1 John chapter 5 verse number 11 ug 12 nga kung imong maangkon si Ginoong Hesukristo, ang Bible nag-ingon nga makabaton ka og kinabuhi.
Nagingon sa unang Juan 5:12, he that hath the Son hath life, and he that not hath the Son of God hath not life. Ingon pa gyud ang Bible diri sa John chapter 3, John chapter 3 verse number 16, 17, sa 17, for God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. Verse 18, ingon diha, he that believeth on him is not condemned. Dili kuno kahinukman. Mao na nga mintras buhi pa ang tao. So number 2, premise is mintras buhi pa ang tao, makabaton siya kinabuhing walay katapusan. Dito lang sa verse 15 ug 16 sa John chapter 3. Mao sa giingon John 3:15-16, whosoever believeth in him should not perish, dili na kuno malaglag. Ingon ang Bible ha, dili na malaglag, but have eternal life. So unsa ang pagkabaton og kinabuhing dayon? Verse 16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Ingon diri, whosoever believeth, so mao nang kondisyon sa kaluwasan. Ang kondisyon sa kaluwasan para makabaton kag kinabuhing dayon, imong tuhuan si Jesus Christ. Now, unsa man yung pagtuo kung patay na ka? So mintras buhi pa gyud ang tao, mga higala kay igsunan, ato gyud mapamatud-an sa Biblia nga makasiguro gyud siya sa kaluwasan. O number 3 nga premise, ang mga apostol, last nga premise nato, ang mga apostol, 5 pa. Ang mga apostol mismo, ang mga apostol mismo, mga higala kay igsunan, nakasiguro sila. Labi na ni mga nagsulat sa Biblia. Si Apostol Pablo, nagsulat siya. Imong mabasa diri sa ikaduhang Korinto 5:8, unsa giingon diri, we are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord. Ingon siya, we are confident. Kumpiyansa, no? Sa ato pa sigurado siya. Unya diri sa Pilipos 1:21, ingon siya diri sa 21, for to me to live is Christ and to die is gain. Sa verse 23, ingon siya, for I am in a strait betwixt two. Napon siya sa tunga-tunga. Usually, having a desire to depart, isa ka idiomatic expression nga gusto niyang mamatay, having a desire to depart, mamatay, and to be with Christ. Sa ato pag gusto na niyang mamatay o makauban si Kristo, ingon siya, which is far better. Mas maayo daw nga mamatay siya, dayon makauban si Kristo. Sa verse 24, ingon siya, nevertheless, to abide in the flesh, bisan pa di ay nga, mo nang nasis tunga-tunga, kay gusto siyang mamatay, makauban si Kristo, pero gusto siya mabuhi pa kay ingon diri is more needful for you, meaning nanginahanglan pa ang taga Pilipos niya sa pagtudlo mo nang magpabilin. Okay kaayo nga magpabilin siya sa flesh o kaha magpabilin sad siya nga nagmamatay siya. Pero ang ato ang makaklaro diri mga higala kay igsunan nga pag-ingon niya diri nga ingon sa diri nga I am ingon siya na having a desire to depart, to die, and to be with Christ. Kanya ingon siya sa verse 21, for to me to live is Christ and to die is gain. Kani nga mga words dili ni siya masultis o sa katao nga walay siguro sa iyang kaluwasan. Sa matter of fact, diri siya si John, no? Si John ingon sad siya diri nga sa John chapter 1 John chapter 5 verse 13, ingon sad siya diri. Bisan sa 11, ingon siya, and this is the record that God hath given to us eternal life. Ingon siya diha. Yeah, there is a verse number 13, these things have write I unto you that believe on the name of the Son of God, that ye may know that ye have eternal life. That you may believe on the name of the Son of God. So si John, si Peter, ang atong tanawon si Peter kung siya ba sigurado mintras buhi pa siya. Diri sa 1 Peter chapter 1 verse number 4, ingon sa diri, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. So atong mga gipangbasa karon, wala yoy hint mga higala kay igsuonan nga walay hint diri nga namasin sila sa kaluwasan. Mana ato na pamatud-an tulo ka premises nga mintras buhi pang tao
maangkon niya si Jesus Christ. Kung makaangkon ka ni Jesus Christ, ibig sabihin o pasabot ana luwas ka nga naman kay si Kristo kinabuhi unya si Kristo himuon kang anak kung imo siyang maangkon unya ang pag-angkon diha mintras buhi pa no dili nimo ang punon si Kristo human nga ikaw mamatay dili unya ang eternal life nga ihatag mintras buhi pang tao makabaton sa kinabuhing walay katapusan pinagi siyang pagtuon ni Jesus Christ ang kaluwasan pagbaton og kinabuhing Last 2 minutes. walay katapusan sa ato pa eternal death po tong sa impyerno unya eternal life maning hisgutan nato mentras buhi pa gyud ang tao unya ang number 3 premises kay kaning mga major nga mga writers sa New Testament Paul, Peter and John sila mismo walay namasin bisag usa so ang atong kaatbang karon Brad Efren Yap de la Peña kung naa siya usa ka tawo nga mabasa nga namasin wa kasiguro sa kaluwasan na nagsulat diri nagtestimonyo sa kagalingon pareha ni Peter, Paul and John automatic pildi na ta kay wala man kasila kasiguro pero kung dili siya makabasa unya karon ang ato ang nabasa tulo ka apostol mismo sila mismo sigurado sila so sayon kayong gipamatud-an ang tema so mao na atong i-wave ang natong isa ka minuto Karon ani ata sa question and answer. 15 minutes punta na sa negative side to sa affirmative. iya na Ready ka ba? unya ra ini ko nimo Siguro na? sige na iya na lang Wala, si. Ana. okay good Okay, salamat kayo Mr. Moderator. Brad James o si Brad Julius Lawas, ako ko Martinez San Fernando. Unya si Brad Pastorian Fuentes ang tong pinanggang atbang nagpabarog nga kining ang tema nga makasiguro ang tao sa kalawasan samtang buhay pa. Kini mong gipabarog Brad Pastor Rian Fuentes. Imo ra ning opinion o gikan sa pulong sa Dios? gikan sa pulong sa Ginoo in fact ang ato ang premises ang ato ang evidences gikan gyud sa pulong sa Ginoo di ta kahimo og doktrina nga wala nagasukad sa pulong sa Ginoo next question Sunod pangutana. Matud ba nimo kanina sa imong affirmative speech mo akong gisuwat? Tuhuan nimo si Kristo. Tuhuan mo si Jesus Christ. Makasiguro na ka sa kalawasan. Tinuod ba tayo masulti? yes tuhuan pinaagi sa pagtuo imo siyang madawat mao nang John 1:12 so pinaagi sa pagdawat mao na ang amin pinaagi sa pagtuo imong madawatan si Jesus Christ makasiguro ka kay ingon ang Bible kung imo siyang dawaton makabaton kag kinabuhi walay katapusan unya himuon kaniyang anak o mintras anak ka sa Ginoo meaning anak ka sa Ginoo di jud ka anak sa yawa so langit dito padulong next question Sunod pangutana. Kadtong mga kuan kini mga kriminal, mga lutang tao, nya ubang pang mga buhat. Yan nituon ni Kristo. Pangutana, makabaton to sa kalawasan samtang buhay pa sila? okay, makabaton gihapon basta mga kriminal man imong giingon sama ni Apostol Pablo kriminal pero pagtuo niya ni Jesus Christ mo to naluwas siya mentras buhi pa to pero human niya na pares ni Apostol Pablo pag human niya pagdawat ni Jesus Christ di naman siya kriminal pero mo na atong pasabot nga bisag kinsang tawhana nga dautan kung dawat siya ni Jesus Christ sama ni Apostol Pablo nga ingon siya I am the chiefest of all sinner maluwas gid siya Sir, pangutana, base sa timay mong ipabarog, asa mabasa sa Biblia nga makasiguro ang tao sa kalawasan samtang buhay pa? okay Katubag, Mr. Moderator, litra po litra. so Letra por letra asa man. yeah, diha sa akong gibasa daghan mo nga verses. John chapter 1 verse 12 ingon diha. Unya sa 1 John chapter 5 verse number 11 ingon diha ang Bible nga this is the record that God hath given to us eternal life. Mao na iyang giingon diha nga siguro gid sa kaluwasan kay kinabuhing dayon man na unya ingon man diha nga gihatagan na. So wala man ingon na ihatag pa. So mao na ang mga verses unya daghan kay ito ganina 1 Peter 1:4 i-appeal pa ang John chapter 10 verse 27 28. Karon, matod pa nimo sa John 1:12.
nga imong gitubag nga samtang buhi pa makapatunag kinabuhing dayon. Karon sa Juan atong basahon ni premise ko Mr. Moderator, John 1:12. But as many as receive him, to them give he power to become the sons of God, even to them that believe in his name. Pungutan na, so kuha lagi Brad Pastorian Fuentes sa imong proposisyon kaysa John 1:12. Ang pungutan na, waka ka makakini. Wala kay ang proposisyon sa debate bro EYD pamatud-an na siya, dili na siya basahon letra por letra sa Biblia. Kay ang proposisyon ingon ang ato ang art of argumentation and debate, or even sa kaning meaning anang debate, ingon diya nga ang affirmative mo pamatuod sa tema. So ang proposition nato gipamatud-an nato mao na ang akong pamatuod kana mga verses, dili kay ang imong proposition imong basahon sa verses, dili pamatud-an na siya pinagis argumento o ebidensya nga mao ang mga verses nga atong gigamit. Next question. Sunod pungutan na, sa to pa diay, dili imo nimo maprebahan sa salang ka bersikulo, pud ang timan mo. Dili mo maprebahan. Dili. Kay dili na pwedeng premise nimo usa ka buok, ang atong premise gani is tulo ka buok. Kay ingon ang logic, simple nga logic, if the premises are true, the conclusion will always be true. So mo na nga kinahanglan pamatud-an nimo mas as much as possible daghan nya, dili pwede nga ang imong proposition imong basahog usa ka Biblia nga verse nga letra por letra, dili na debate ang pasabot ana nangita na tag-asa mabasa. Dili ang debate pamatud-an, ebidensya o niya arguments. Next question. Sunod pungutan na, kiningon ka man pamatud-an, nga sa pulong sa Dios. Unya ang pulong sa Dios nagingon man nga ang kalawasan umabot pa. Kanang umabot pa, sabot ba nimo nga wa pa tumaluwas? Okay, sa imuha nga side wala pa, pero sa amo nga side naluwas na kay kanang umaabot do na may gitawag na tog future salvation, nga gitawag og salvation of the body. Manang Romans chapter 8 verse number 23 or 26 ba na diha. Naay kanang anging body na to ilisda ni siya og dili madunuton. Mao nang future salvation. Pero kaning salvation nga akong gipamatuod bro EYD, kaning pagkaanak, kaning pagka kinabuhing walay katapusan, mintras buhi pa gyud ni. Mao na nga pagka ingon si John 1 John 5:11, kumana hath given to us eternal life. So past tense man na, dili man na siya future. So naay future kaluwasan pero di na mo yato gisgutan ron. Gisgutan nato present. Next Okay, question. sunod pungutan na. Nato ba nimo diri sa Juan 14:23 man nga puy-an ka ni Kristo, mahimo kang anak sa Dios nga buhi pa. Mabasa ba na sa Juan 14:23? Yes. Mabasa. Puy-an, ang pangutana, kisa maging na ni ang Bible Baptist o ang Iglesia Katolika Romana, mga tao? General ni siya tanan ingon ang Bible, if any man. So ingon gani siya if any man, general na siya bro. Ingon diri nga Jesus answered and said, if a man love me. So general na, mas gamit siya og tao, siya gamit og relihiyon, naggamit siya og tao, ma-Bible Baptist ka man o makatoliko kaman, ingon ang Bible kung imo nang higugmaon ang amahan unya siya og ang amahan mupuyo, ingon siya, I will make our abode with him. So puy-an ka ni Jesus Christ, pinagi na sa balaang espiritu. So matupin mo, dili lang ka Roman Catholics, dili lang Baptist, pero makapuin ka nga, apil sa mo anang Baptist. Apil ang tinuod nga nagbuhat ni ining gitawag og dawat pagtuo ni Jesus Christ, kanang tinuod nga nagtuo mao man ay kinahanglan nga kunon. So apil Bible Baptist, apil ang Catholic, kinsa man kay ang Bible nang ingon if any man. So Okay. bisag kinsa. Ari ko mong mo kay Baptist mga sa kinsa mang Baptista nga ang nakasiguro samtang buhay pa ang iyang kalawasan. Iyong membro. Daghang kayo, pero karon kay ako may istorya sa akong kagalingon, ako mismo
Unya ang mga membro nimo kung anamo kung pangutano nimo sila pwede magkapamatuod kay ang Bible man ingon nga this is the record that God hath given to us. So ikaw mismo kay di man pwede nga ako magpamatuod sa uban. Pero at least sila makapamatuod gyud kay mao man atong central doctrine. Asa mabasa sa Biblia nga kung magbasa ka nakapamatuod ka nga ikaw buhi samtang buhi pa luwas na ka. Dirita sa Revelation chapter 1 verse number 3 ingon diri ang Bible. Revelation 1:3 Blessed is he that readeth and they that hear the words of this prophecy and keep those things which are written therein, for the time is at hand. So sa ato pa bisag magbasa ka, makadungog ka, kay ang Bible ingon sa 10:17 sa Romans, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. So sa ato pa kinahanglan nga mabasa nimo, madunggan nimo ang pulong sa Ginoo, diya maabot ang pagtuo. Next question. Diha mabot ang pagtuo kung madunggan mo sa the book of Pulong. Revelation. Karon wa lagi ko nadunggan nga samtang buhi ba maluwas sa atong maluwas sa samtang buhi ba sa the book of Revelation. The book of Revelation, ingon diri, blessed is he that readeth. Wala siyang ingon nga ang Revelation ray madunggan. Ingon ko ganina, Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Dili lang Revelation, but the word of God. So, unsa man na ang kaluwasan nga, ingon si Roma 1:16, Pablo, ingon siya, nga, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation. So, mo nang gospel of Christ o ebanghelyo, mo na iyang dunggon. Pero ingon ang Revelation, blessed is he that readeth, nang nagbasa ka, nakadungog ka, blessed na, ano man, kay madunggan man nimo, di man mo abot ang pagtuo kung di mo madunggan. Mo nang Roma 10:17. So ano bang utana? Kani mong gisuwat kanina imong gi-mention 2 Corinto 5:8 ni? Utsa. Na 2 Corinto, di ba, ang hukman ng tao pinasikad sa iyang nabuhat? 2 Corinto 5:8. Dili, ingon ang 2 Corinto 5:8, we are confident, kumpiyansa mi, that to be absent from the body, to be present with the Lord. Sa Gis ani 2 Corinto 5:8 Gis, ang hukman ng tao pinasikad sa buhat. Sakto sa ning pagkasulata o sayo? 5:10. Sa Okay. Sa Jis, sakto ni siya kay for we must all appear before the judgment seat of Christ ni. Na judgment seat of Christ nga hukman ang tao sa binuhatan aron makadawat og reward. Mao nang 1 Corinthians pod 3:13 og 15. So naay judgment seat of Christ, lahi po tong great white throne. Ang great white throne ng God, judgment na para sa mga dili luwas. Kaning kaning judgment seat mo ni pagdawat og rewards. 1 Corinthians 3 so sa to ba kining 2 Corinto 5:10 ni uyon ka nga sakto na kay hukman pinasikad sa binuhatan. Sa to pa humana na mamatay kay hukman naman akseptado ka na. Yes, human mamatay kay reward man dili man ni siya kaluwasan, di man ni eternal life, dili pud ni ang pagkaanak. Kaning judgment seat of Christ, hukman ni ang binuhatan sa usa ka Kristohanon. Kung masunog, dili siya kadawat og reward. Kung dili masunog, makadawat siya og reward. Pero luwas gyapon tong di kadawat og reward. Kay dili man ni siya kaluwasan sa impierno, kaon man rewards man kani man ning gitawag og kanang mga pagserbisyo sa usa ka Kristohanon. Sa to pa kay hukman naman human na ta mamatay ning maong 2 Corinto 5:10. Human ta matemator imo manggiangkon. Pero ang imong tema proposisyon mo samtang buhi pa luwas na. Asa may sakto ining duha? Brad Rian Fuentes. Parehas na siyang sakto. Again, kaning 2 Corinthians 5:10 luwas na ni nga mga nagserbisyo mo ni siya makadawat og reward kung insakto faithful ang iyang pagpanginabuhi. Kani atong tema karon dili ni siya reward, ang atong tema karon kaluwasan, kinabuhing dayon, pagkaanak, kaning pagkasigurado nga maangkon na sa tao mintras buhi pa siya, kanang kinabuhing dayon mo nang kaluwasan, dili ning reward sa imong pagserbisyo sa Ginoo, lahi man na sila. So, imong akseptahon nga pinagis pagtuo samtang buhi pa maluwas sa tong kalagyon. Yes, pinaagis pagtuo kay mo ni ingon Bible nga mahimo kang anak nya tagaan ka kinabuhing dayon. Diha pa lang makakinabuhing dayon kay ingon ang Bible,
John chapter 10 verse 20, John chapter 11 verse 25-26, ingon si Jesus Christ, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. Siya, he that liveth and believeth in me shall never die. So, kanang pagbaton di ay kinabuhing dayon mo ng kaluwasan nga di ka maadtog impyerno. Karon ni na-record mo na sa social media ron, diri sa area ni Brad JL, nga pinagis pagtuo, samtang buhay pa maluwas na. So, pakutana, ang yawa na may pagtuo, wa may kaluwasan lagi Brad Rian Fuentes, Santiago 12:19. Ang pangutana, asa may namakak niyo? Si Apostol Santiago o ikaw? Walay na makak namo kay ang yawa Brad YD ingon diha nga ang yawa nagtuo nga dunay usay Dios. Pareha ra na ni sa mga Muslim. If you believe that there is one God, thou doest well. Kay the devil also believe nga there is only one God. Kay gikan gud siya dito. Pero ang yawa wala na nituo ni Jesus Christ. Ang pagkaluwas imong tuhuan si Jesus Christ. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. Wala na nituo ni Jesus Christ ng yawa. Wala siyang salig. Nituo siya nga dunay usay Dios. Mo ng Santiago 2:19. So, pakutana, Last 2 minutes. di ba si Jesus Christ Diyos para nimo? Diyos mo si Jesus Christ. Yes. So, ang yawa nito, Diyos. Yes, Diyos ang si Jesus Christ Diyos, pero Oh. ang yawa, ang payang pagtuo dunay usay Dios. Atong basahan gani, basahin Hindi, na may panahon sa pagbasa, panahon sa pangutana. Ang pangutana, Usa man ni sa akong ang premise. yawa nagtuo sa Diyos. Samtang si Pastor Rian Fuentes nagtuo sa Diyos. Pangutana, pareha mo sa yawa. Dili kay ang Bible ingon no, thou believest that there is one God. Sa mas mga Muslim ba natuo nga usa ray Dios, dili na makaluwas. Oh. Usa ray Dios. Ang makaluwas ingon ang Bible kung imong tuhuan si Jesus Christ. Oh. Wala mo kayo nabasa diri nga si ang yawa nituo ni Jesus Christ. Kay kanang pagtuo pisteo sa Greek, pagsalig man na. So kani siya ang mga tao kung ikaw nituo ka nga dunay usa ka Dios, parehas ra mo si yawa ana. Parehas Muslim god, pero dili na may makapaluwas. Ang makapaluwas nimo kung imong tuuan si Jesus Sir, Christ. pangutana, ari ko sa imong, that is a pertinent question, valid question. Base sa imong gitabi nga, ang yawa nito, usa ka Diyos. Pero ay mong pagsabot, dili si Kristo. Kayo yung ituan. So ang punto, nagtuo ang Diyos ang yawa. Kunya, si Pastor Rian Fuentes, nagtuo sa Diyos. Di ba, nagtuo ka sa Diyos? Yeah. Diba? Ito. Yung yawa, nagtuo sa Diyos. Nga usa ka Diyos. So, karon, Mr. Monitor, ang yawa, nagtuo sa Diyos. Usa ka Diyos, si Pastor Rian Fuentes, nagtuo sa Diyos. Pangutana, di ba pareha? Pareha mo? Sa usa lang ang Dios parehami. Pero kaluwas sa atong hisgutan nga nisalig ka nituo ni Kristo, dili may parehas. Kaya nga naman ang kaluwasan dili man na di magkamaluwas. Nabalik ko premise ganina nga kung mutuo ka usaray Dios, maluwas ka wala. Ang yawa nagtuo nga usaray Dios, kabalo man siya. Dito gud siya gikan, ang Muslim nagtuo nga usaray Dios. Ang Wanis nagtuo usaray Dios. Wala na sa akong premise. Ang premise ang maluwas ka kung imong tuhuan si Jesus Christ nga wala gid ka kabasa Dios 2:19 sa 19 sa Santiago nga ang yawa nituo ni Jesus Christ. Okay. Ano, was? Kamingson, ari na punta sa negative side. Yang bungkagon ang affirmative. Oh. Dahil siya basukar, bubungkag sa iyang ipamatun na sa affirmative side. Kada ito paminahon ang negative, si EYD, kung Efren Yap de la Piña. Yes. Salamat, Brad, Mr. President Sibli, Brad James Paradilla, o Brad JL Kukumartin, Lay Minister Catholic Defenders, o Brad Pastorian Fuentes. So, isip negative side, 10 minutes, mo guba sa gipahayag sa itong pinangagatbang si Pastorian Fuentes. Murag ika, 30 naman ika, friendly debate na. No, friendly debate sa kuan. So, bago pa lang yun mga kiigsunan, nga akong pangutanay ni Pastorian Fuentes, ako sa isay ko nga, usakay ginis Pastorian Fuentes ni, mga kiigsunan, nga, ang yawa, nituo sa Diyos, ningom siya, nituo sa Diyos nga usa ka Diyos. Pero wa sa mingon si Kristo yung nituan. Usa ka Diyos. Karon, si Pastorian Fuentes, nituo mo sa usa ka Diyos. Pangutana, pareha mo mo siya wa? Siya, pareha mi. Nga nagtuo sa Diyos.
Pero wa ko mingon nga yawa ni Sarian Pintes atom na amigo. Atom na amigo. So dihan napita murag nahuyang iyang mga argumento. Niya atong sundan niyang gipahayag kaganina nga matod pa niya sa 2 Corinto 5:8 mo yang gigamit sa yang affirmative speech niya kaganina. Niya akong ditso sa 2 Corinto 5:10 sa suwat ni San Pablo ato ning tanawon ng King James Version sa 2 Corinto kaigsunan 5:10 ningon dire nga Pero, 5:10 kuwan kayo? Butong kayo, no? For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body, according to that hath done, whether it be good or bad. So, ang tao, hukman yun. Sa Diyos, malas yan, nabuhat maayo bagdautan. Yan ang i-acceptar nga, kumanan ni mamatay. Pero sakto kayo ang giangko niya nga humanan na mamatay. Hukuman eh. Sa ito ba hukman, wa na tali na tabuhi atong pagkatao kay ang meaning sa death matod ba sa Tubit 4:3 Latina Vulgata hubad ni Monsignor Apunel tinabulatam ni ini kamatay sa tao ilubong ang lawas samtang kalag mong gawas. Sa ito pa nya instant judgment na kay sa Hebreo 9:27, everyone must die once and after that be judged by God. Ini kamatay sa tao, sikan hukom nila, wala yung Ginoo nga mangutana. Hebreo 9:27, King James Version. Sa ito pa, tataw, klaro kayo, nga ini kamatay na to, nibaw na ta nga, unsa na ta? Matod ba ni Santa Teresa of Davila kuang kining ini kamatay sa tao usa kami bang unsa na ta? So buhi pa ganita wa pagita kibang maluwas ba dili. Oh, iya man ang angkon nga sakto ning 2 Corinto 5:8 niya sa sakto na. Sakto. So good or bad depende sa tong binuhat hukman ta sumala sa tong nabuhat. Muna nga, timing kay pagkagamit niya akong gisuwat kay sa lantugi, ang critical point suma sa art, argumentation, and debate, pick up the critical point. Muna yung fundamental critical point nga sa gipahayag sa imong kaatbang. Mo man eh. Unya, uyon si Pastorian Pintes sa buhat, human sa kamatayon. Pero ang iyang proposisyon, makasiguro ang tao sa kalawasan samtang buhi pa. Perting liga ning gipabarog ni Pastorian Pintes kay makadasig na suban. Sino ang kanang buhi pa? Lupig si ang ubang nga kuan ni mga pundok dito mahilabotan na. Nyaningon siya sa 1 Pedro 3:10 ang gisuwat. Duha diri ka pamilya sa Dios o pamilya sa wa. So duha ayang gipahayag ka ganina. Wa ni maabdan mo sa time mo nang mapangutana. Kay abot mo sabot ni duha. Nya kaning dili mo kita mo gusto ni mo pasakop sa pamilya sa wa. Ano kita sa pamilya sa Dios? So unsa ano ta ba pagpahimo sa pamilya sa Dios? Kining mutuman ta sugos Ginoo. Mo kung counter explain ni sa Juan 14:15 sedi legitis me mandata mea serbata. If you love me, obey all my commands. Insa to ni kugma kanako tumana ako mga sugo. Sa ito bang sugo, usas makatabang na to sa kaluwasan kay ang sa kadato sa kining sa Mateo 19:16 nga tanan nga kuan ningon sa kabatan-ong dato sa ni Jesus Christ. Kining atuman ako Ginoo tanan wa ko magbuhat og dotan. Pero naiwa gin matuman mo ang tanan nimong katiguyunan ihatag sa makabos.
ni karatil dagan nato. Lisod sundon. Mo na nga ang kalawasan higpit o lisod kaya na. Unya isensayo na yung Pastorean Pintis samtang buhi pa luwas ha. Unya sa 2 Corinto 1:10 akong gigamitan siya sa akong pagpangutan nag-premise ako. Na unod ng 2 Corinto 1:10 ang kalawasan umaabot pa. Na di umabot nga buhi pa luwas na. Ang umabot panitan nga adunay bagyo nga itong bagyong tinuksog nga ito daghang nga matay. Ipahibaw dos pag-asa nga adunay bagyong tino. Dili to super typhoon. Pero trillions of barrels so daghang ngayon. Daghang nga matay itong tubig. Pero umabot pa. O sa to ba, wa pa mahitabo. So, umabot pa man. Kasi sa to ba, umabot pa, kaya itong kalawasan, wa pa ta malos buhi pa. Eh, makasawa pa man ta. Subject to commitsin ta samtang buhi pa. Kaya ningon si San Pablo sa 2 Corinto, 2 Timoteo 1:21, kung salig ka sa Ginoo, musampit ka sa Ginoo, likay ang pagbuhat og dautan. Kato, likay, buto sabot, mulikay pa ta. Pagbuhat og dautan. Wa mingon dito nga, wa kita mabasa from Genesis down to Revelation, nito o kang Kristo luwas na. Wa kita, zero gina. Once a person accept Jesus Christ and his personal Savior, he is already saved. Unbiblical na siya. Unya, matod ba diri sa kung amne kaning ato sundan na yang bahig John 3:16. Nya, yam na siya nang giangkon nga wasa magpamatod so siya lang ka bersikulo. Iyang gitawag og labyrinth verses kadinang bersikulo paghaom sa iyang tima nga makasiguro ang tao sa kalawasan samtang buhi pa. Pero akong ipungtan sa bersikulo, di siya hatag mo divert siya sa laing bersikulo. Unya ang pungtana, competent ba si Pastorian Pintis sa paghatag pagkunik-kunik ng bersikulo nga ang kalawasan samtang buhi pa kay nakontradik na daan sa ipahayag kaganina sayang gibarugan sumala sa bersikulo sad. So diha napita sa atong nakita ang yang kuan ba haguka ng yang gipabarog. Unya ningon siya rin sa 1 John 5:11 to 13 given eternal life. Kanang given eternal life napagi dungaga na siya ni mo 2 Corinto 6:1. Kini ang takda sa kalawasan. Kana siya magamit na apply na gitawag og kining pagkamatayan mo diha ba. Kanang in periculo mortis, in danger of death. Nga nakastados na siya, salbar langit ka. Pero wa ka stados na siya, di ka malangit impierno gyud. So kanang kalawasan buhi pa man. So kaning kalawasan gipasabot imantala pa na siya matubang sa balbaw sa buhat 28:28. Wala laing importante sa mga tao walihan may tungod sa kalawasan. So ang kalawasan mao'y usa ka importante mga kaigsunan. So ang kalawasan. Ang kalawasan. 1 minute ha? 1 minute lang. Oh. So ang iyang pabarog sa tupinang katbang nga wa siya kababarog kay kuan lang kining gaan na kayo. Niuyon man siya nga pareha sa Jawa na nagpagto. Ang yawa og nay kalawasan na pareha nga dili pareha. Sa to ba? Samtang buhi pa mo ning kamot sa atong kalawasan Pilipos 2:12. Work out your own salvation with fear and trembling. Panimbasugi ang pagkabot sa kalawasan, uban sa kurok pangadlok. Paningkamot doon, paningkamot na luwas na buhay pa. So, sumpaki sa suwat ni San Pablo si Pastorian Pintis. Salamat o may udto hapon. Okay, salamat. May kwan. Wave lang. Uwi mo niya. So karon, aniya na ta sa kuano? Limawas ni si Pastor, pinagis ko pungutan na. O gyapon, 15 minutes pungutan na Pastor. Okay.
Okay, ang una kong pangutana, bro, YD, andam na ba ka matiko ka sa mga pangutana? Yes or no? Andam ko sa pagtubag si mong pangutana, Pastor. Yeah. Okay. Unang pangutana, ingon ka ganina nga kung naa sa estado sa grasya, luwas ka. Sakto ba ito yung pahayag? Yes. Oh, naka si state of grace, wakay salang mortal, tagalangit mangin ka. Mistiso Diyos ka na, tagalangit. Wala usar yung makapalangit na to. Wise salang mortal. So, na-status ka siya, tagalangit na. Okay. So ngayon, pangutanan ako nimo. Kanus aman ang tao nga naa siya sa estado sa grasya, mintras buhi pa o kanang patay na siya? Ang matud ba sa usa ka santos? Kaya, objection dito. O sa, Natay kategorikal, no? Buhi pa o patay na kay ingon man siya kung naa sa estado sa grasya kuno, luwas ka. So ang pangutana karon, kanus aman ang tao nga mahabutang sa estado sa grasya mintras buhi pa o katong patay na siya? Categorical question must be answered categorically yes or no. sometimes, kuhan siya, kanang Kana. buhi pa. Nibaw siya, nga, pwede sa, nibaw siya, nga, kita maginibaw nga, natin salang mortal, palitan ko ba, nakapatay, nangawat. Just in case, mamatay siya, kuhan siya kanang, sa estado sa impirno siya. Pero lahi amang babarog ni Pastor, nga, present man siya, nga luwas na. Ako umaabot bang kalawasan? Okay na ka, Pastor? Okay to. Okay, Line so po ba na? sa ato pa kay niingon man ka nga murag simi Dios ka anak kung naka sa estado sa grasya luwas ka. Nya karon ning Mistiso Diyos. Mistiso Dios. Nya karon kay niingon man ka nga mintras buhi pa sa ato pa, mintras buhi pang tao gyud, pwede siya mahimong mistiso Dios. Tama? Mali. No? Tama. Umali. Mistiso mo. Nindot yan ang pangutanan mo. Sakto ha? Samtang buhi pa ta, nagibaw ta mistiso Diyos. Yeah, tama. Categorical question. Tama mali. O lagi, sakto lagi nga, mistiso Diyos. Ni-explain ako, pero buhi pa man ta, kay buhi pa, wag ta kibaw sa future, di mo Diyos. O nakasaa ka diha. O, di, mawa, imo mga mistiso Diyos. O, ito ba yung pagkatana? Alright, so sunod pangutana ang akong tema nga pamatud-an nako nga mintras buhi ang tawo makasiguro siya sa kaluwasan. Karon kay niingon man ka nga kung naa ka sa estado sa grasya, luwas ka unya ingon pa jud ka nga mintras buhi pa ang tawo mapundi siyang mabutang sa estado sa grasya. Sa ato pa mintras buhi ang tao makasiguro siya nga nasa sa estado sa grasya o dili siya kasiguro na. Kuan, kadang, mo lagi akong ingon mo, samtang buhi pa, natastados ka siya mo, Kasiguro pero ba siya na o dili? Siguro. ang final condemnation ang Diyos mamuhukom. Di ako mo usbon moderator. Amo ko, Mr. Monitor, Ako usbon dili ni pahitungod sa kinsay mohukom moderator. Ang akong pangutana, mintras buhi ba ang tao, mahibalo ba ka, makasiguro ba ka nga naa ka sa estado sa grasya o dili ka kahibalo? Yes or no? Dili, makahibalo o dili? Makibalo or dili. Oh. depende sa tao sa qualify, so I need to qualify my answer kay kita na sangyaw mo ta. Barang nahibaw, tapos tungula magsangyaw nga mga inosente nga mga magtotoo, awat no kibalaw sila. Ay nakaingon ka na pastor kay mo mindset. Nagwaloy mga ako nagwaloy sa ibaw ta na. So mo nang ato na i-qualify. Depende sa tao. Okay. Depende sa tao kung sa ato pa kung kita nga buhi pa makasiguro ta nga naa ta sa estado sa grasya kung ikaw kanang pareha ng mga nagwali ta makasiguro ta. Yes or no? Pero dili totally tanan yun. Siguro ta kung nagbuhat ako tinarong nga kini pabtan sa kamatayon luwas na pero ang imo luwas sa magawa pa mamatay. So musukuhe na. Okay, so sunod pangutana Sunod nga tubag. Question. diri sa sa akong premise kay negative man ka mga premises ganina. Kanang imo bang sa Tagalog na tinuturing mo ba o imo bang gikwintada nga ang tao naa sa estado sa grasya kung siya nakadawat og kinabuhing dayon? Yes or no?
ang naka-status nga siya, pero di ta maka hukom. Christian, no? Categorical. Oo. Categorical Christian. Must be answered Ako, Osborne, categorical. Osborne. Mr. Monitor, Di Osborne ako. ask me what I have said. Wam ko mo presentasyon ng ngayang gipangutana sa. Oh. Okay, objection moderator. Oh, your Usar question is misleading. ni kalatag, unya negative man siya. Nya Oh. atong isgutan karon kay actually ang kinabuhing dayon iyan ning isgutan moderator. Oh. Ang akong pangutana, imo bang kwintahon, imo bang tinuturing mo ba na ang tao naa sa estado sa grasya kanang nakadawat sa kinabuhing dayon? Kanang tao nga nakadawat sama sa mga apostol kay naingon man siya apostol Juan, nakadawat sila kinabuhing dayon. Sila ba naa sa estado sa grasya? Yes or no? Mga pinili mo to sila. Status Russia to silang ubang mga apostolis. Living saint nga ng uban. O na, estado. Pero ikaw, Pastor Adventist, kay ikaw man nagpabarog, wa pa kayo siguro kay nakita mo man daron. So di mo ka matawag og living saint. Okay, so naa sila sa estado sa grasya. So nga pinili man. Pinili man. Sa ato Oo. pa, kani sila kay estado sa grasya, pinili man, buhi pa sila o namatay na? Anong nga time nga naa sila sa estado sa grasya? Niyan itong panahon na kay gipili, Buhi pa. depende sa mga apostolis kung hibaw sa itong panahon na. Pero sa ang Ginoo na isayo na sila nga masalbar siya Mateo 19:29 nga kamong dusi ka tribo sa Israel iniglingkod sa mayong trono naos sa mong dusi dito. Sabot nga apil gini Judas ito, Iscariote nga na chance siya 99% nga palangit ko sila. Si Kristo miningon pero ato mga apostolis may mong pangutana psychologically speaking, what about hibaw ba sila kuha kay lain-lain matakuan. Ingon ang Oh. verse sa 1 John chapter 5 verse 11, ingon diha nga this is the record that God hath given to us. Ingon sa imong gibasa diha nga 1 John chapter 5 verse 11, hath given to us. Pangutana nimo kanang hath given present perfect man na humananawa pa. Wala, ito mga apostolis, gihatagan mo ito niya. Pero ikaw may nagpabarog ron, lahi man ng mga apostolis kay ito mga apostolis, luwas ay Mateo 19:28-29. Kamong 12 ka tribo sa Israel, nga malangit yun mo. Kato, pero ang problema lang kung dugtong mga sa apostolis. Okay. Oh. So sa ato pa, doon na yung mga tao nga buhi pa sama sa mga apostoles. Oo. Nakasiguro nga Oh, sila. si Kristo miningon. Oh. Okay, sige. Sunod, na. kaning giingon sa akong gibasa ganina nga imong gi-refute ang John 1:12 kanang pagdawat pagtuo ni Jesus Christ dayon mahimo siyang anak sa Dios. Mangutanan ako nimo naa ba sa estado sa grasya kung ikaw anak sa Dios o wala? Oh, sama na ni Birhen Maria, matawag siya anak sa Diyos. John 1:12. Pero ang mga ubang Katoliko sama na mo imukulada ko si putli mo to buling niya. Ang mga Katoliko naninkamot pa kumapareha na. I-work out pa na mo ang kalawasan. Pilipos 2:12. So, work out pa. So si Maria ipusan to bi. Isa na. Na tawag. Hello. Apa yung nanawag po? Napasan ka nando. Pastor Badyo Wala ko ingon ko nga kuha ko na to niya. Lord si Moro. Wala ba? Bati. Almasid. Yata sa kini sekarang kung yuta ni Badyo. Pause na. Kini kani tawag ni. Rest house. Ingo man si Tagapardo nga. Inas mama kay ingon man ko ganina. Kung tababe ka ingon ko alas mahuman ko diri alas 4. Sergio Jurinde kanindot din ng binyo bro. Mura maghayahay yung pag sinukli ay sa bersikulo. Simple sa Pardo sa Busete, amigo ni. Regidor ni Sao si si wa ka dungog siya. Di ka dungog. Sige, padayon. Padayon ta. Nahulong ka kidiyot kay may 7 minutes. 7 minutes. Padayon. Okay. Okay. Sugo, sunod pangutana kay sa diha nga si Maria naa siya sa state of grace ato nga time. Kanusa man siya nahimong naa sa state of grace bro why di? Mintras buhi pa siya o katong patay na siya?
ko ang una siya gideklarar sa Iglesia Katolika nga Immaculada Conception Putle ulay buling man sa Pero sa wa mo ko itong panahon na sad imong pangutana. Pero basta nakadungog na ko sa Iglesia Katolika panodlo nga Putle ulay buling man sa siya. putlik walay Oh, buling karon oh. sa man, buhi pa or patay na. Wa sa ko kasaksi ana. Okay, so Imong unsa may pangutan unsa may sa imong pagtuo ani nga si Maria nga sa dihang nihimo siya nga nasa estado sa grasya atong time nga tuwa na siya sa langit o katong wa pa siya nagbuntis ni Ginoong Kristo. ang simbahan may responsable pagdeklarar niya nga siya may puti ulay buling man sa ang Roman Catholic Church. Di na matubag Biblia. Ang simbahan. So, Mo na magisterium ba? sa ato pa wa ka kahibalo, di ka katubag kung buhi pa ba siya nga naa siya sa state of grace or dito na sa langit na. Hibaw ko nga luwas siya kanang putli wala siya sa wa siya samtang si gipili siya daan sa Dios aw kuan kining putli ulay buling masawa siya mansa Ang why free from original sin begotten by the Holy Spirit. okay ra, wala problema dihan dapita. Ang ako ang pangutana kung sa diha bang buhi pa ba siya, wala pa ba siya nagbuntis o katong nisaka ni sa langit according to your faith. Kanus aman siya naa sa state of grace. Kuan sa kuan pa kanang diri pa sa kalibutan sabak ni Jesus Christ. Pa. Putli Lucas 1:28 full of grace. Okay. Oh. So sa ato pa si Maria tao dili og mga apostol, tao to dili sila. Mr. Monitor, the question of Orion Pintes is misleading. Objection. Kaya ang topic, Objection. makasiguro ang tao sa kaluwasan samtang buhay pa. Counter objection na dito. Oh. Klaro kaya ang salima Oh. makasiguro ang tao ang pangutana kung tao ba sila. Kini, kini, Di. ang inyong tima mo, makasiguro ang Tao, tao sa kaluwasan, intras buhay pa. Sige. Hapit Mr. ni, Monitor. hapit ni mawa ta sa kuan ni. Sige, Mawa si mahapit. klaro man ang tao, namang tao na pa mo yun. Tao lagi. sa Kaya tao. ang ipunta na pa mo ni mo. Okay. Oh. Tao, okay na mo dito. Tao man na. Cheers. Okay na mo. Next, okay na. Okay. Kay tao na sila. Okay. Sunod. So sa ato pa bro EYD, sa ato pa sa imuhang mga tubag nga kaning mga tawhana nga mga apostol si Maria, mintras buhi pa di ay sila physically, buhi pa sila, na sila sa state of grace. Tama, mali. Kanang mga, why problema kay sila kay mga santos, muna sila, balaan, ipili sa Ginoo, ipili mi si Virgen Maria sa Ginoo, mga apostoles pinili sa do. So, luwas to, pero dili Sirian Pintes, Okay. dili Pastorian Pintes, Roman Catholic tong membro sila mga tao, dili Bible Baptist members. Okay. So ingon ang Bible ganina nga ingon ka ganina ni angkon ka nga kung ang tao nakabaton og kinabuhing dayon nasa sa state of grace. Kanya ang mga apostol kay na ingon man to mga apostol ganina si Apostol Juan nga hath given to us eternal life sa verse 11. Sa 1 John 5:13 ingon man siya diha nga these things write I unto you that believe on the name of the Son of God, that ye may know. Kanang ingon diha, these things write I unto you. Kanang you diha, mga apostol ba na o kanang iyang gisuwatan? Ang na may, ugari ka sa Latin, na may plural na may singular. Sa punto pangutanan mo. Siya ba na o katong ilang gitudloan? Ang pangutana, punto pangutana ana, si Juan ba nanudlo sa mga tao? Kay ingon magaganina, kato sila pinili, apostol, ana. Pero kaning gitudloan niya nga nakabaton og kinabuhing dayon sa verse 13, asa man nagpunting ang pronoun nga you sa mga apostol o sa ilang gitudloan? Natural sa mga taong ilang giwalihan, ilang gipreachingan ba. Kay mo may sa John 8:47 ang mawati sa pulong si Diyos iya sa Diyos. So iya sa Diyos ang giwalihan ni John Evangelist. Pero wa mo pasabot nga matungod sa kalawasan nga basis di man mo. So karon ingon ka nga mga tao sa ato pa kani mga tawhana nga gi-address sa you sa pronoun nga you ni Juan iyang gipangtudloan kani mga tawhana mga buhi physically ni o patay na. 2 minutes na. Sa Hebreo 4:12 may explain ng Biblia sa duha ka paagi. So nay buhi pa na sa iyo, patay na. Patay ba sa relasyon sa Diyos?
Okay, now, I'm talking of physically death. Kanang buhi o patay o physical, ingon ko physically. So, kaning gisulatan niya, ani, physically alive ni o physically dead? Ako giswatan ko. O di makabasa mo batay na. Correct. Naturo buhi pa. Okay. Pero, So, sa ato pa, buhi pa ang tao, kay ingon si Juan diha, aron masayod kamo, kamo nakabato na og kinabuhing dayon. Sa ato pa, dihang dapita ang mga tao, buhi pa, nakabato na sila kinabuhing dayon. So, pangutana, ang kana bang imuhang tubag nga mintras buhi pa sila nakabaton man ig kinabuhing dayon kato imong tubag ganina sakto ba to nga sila naa sa estado sa grasya sakto to dili kanang naka sa state of grace. di Natural. sakto dili sa dayon Yes, na-explain ako. 1 minute. Oh, Okay. sakto na. Pero, kanang mga Katoliko, ang ipunting kay mga Katoliko mga apostoles, kana status kasya, unang mapabalaan, makuan. Pero why Bible baptist, giskutan niya kay yung Bible baptist, mga imong proposition. okay so sunod pangutana pila na lang 1 minute na lang no 1 minute, okay sunod pangutana So, ano tubag? kining kining pag-ingon ni Apostol Pablo nga we are confident, I say, rather to be willing to be absent from the body and to be present with the Lord. Kana ba is statement ba na sa may kasiguruhan o statement na sa way kasiguruhan sa kaluwasan? Kana nga statement. So, ang kasiguruhan sa kalawasan, kung yung kinang samtang buhi bata, di pa kita sure yun, maluwas kay sa Pilipos 2:12, work at your own salvation with fear and trembling. Roma 8:24, ang kalawasan gilauman pa man. So gilauman ba at mga luwas na. So imong proposition buhi pa man. So no, unbiblical. Okay, kanang phrase nga workout. Okay, kanang phrase nga workout. Oh. Unsa may kalahian ana sa phrase nga work for? Adin to usbong Biblia kay so sa Pilipos 2:12, work at your own Ako salvation. i-rephrase kanang workout na diha o wala pa. Pwede siya wala pa kay buhaton ng pamangkalawasan. Pwede na pwede wala pa. Unsa nga dictionary nga kanang workout wala pa din maka-workout ka bisag wa pa diha. Sa Hebreo 4:12, ang pulong sa Dios hait pa si padang duway suwab. So duha ka explanation sa umaabot pa o sawa pa. I-exercise ng kalawasan. 6, 5, Na ba? I-explain na ba? Oh, Okay. muna nga wag yun. 2, Umuta na Bladrian. Wala na oras. wala oras. Explain. So, salamat no. Indot yung kuhan. Ito sa rebuttal. Wilson. Rebatal ba na? Rebuttal. 5 minutes. 5 minutes. 5 minutes rebuttal. Ang unang mo, rebuttal ni, ang negative side, Wilson. 5 minutes. Indot ang Sige, atong discussion karong Agad ang viewers no? Cebu City kung ano, lagyo. discussion Mga to. pastor. Kini mga banggitan nga mga debatidor, dugay ni sila. Pastor Ian Fuentes, Baptist Church, ug si EYD. Ika-30 na ni no. Ika-30? Mati mo na ika-30 na debate na. Wag yun ito. Ika-30 na. Lasa to, pastor, lasa to, Cordoba. Ika-30. Unya, Cordoba to, Beren Maria, no? pero umabot 26 na ni katakda nga debate sa Pastor Ian Fuentes. So, ambot lang ka, umudayon ba sila? Oh. Ni Father Darwin Gitgano ato sa Tagbilaran Pastor kung madayon ba kani paman wa official ni Wilson atong at nga na Wilson okay ni atas debatal ang unang mo tuki mo ang negative side EYD. Salamat kayo, Pastor Ian Fuentes ug ni Brad Paradilla James ang moderator ron sa maong diskusyon. Unya isip negative side nga wa ko mo kuan ba kaning wa ko magpabarog igor ko ni Garcia ang ipabarog. Unya ang proposisyon na mo ang pamatud-an niya nga ang tao apil ta ini ang kaluwasan samtang buhi pa. So madawat sa samtang buhi pa. Muna proposition.
So gitudlo ni Pastor Rian Pintes live gini tibok kalibutan. Unya sakto ba ni? So kita wa man hibaw sa future na to. O bitaw arita sa Roman Catholic Church pag human to analogically speaking, pag human to opisyal sa pare natin sila mortal. So mga opisyal yapon ta usab kana mo wa man hibaw future makasa o kanaya buhi pa luwas na usa na ka iyang opinion unbiblical yan ko ni Pastor Rian Pintes nga dili kayo usalam kay bersikulo ako sang gitarget sa John 1:12 gaganina pangutana sa dili na ako maprobahan sa tema brad sa usalang kay bersikulo John 1:12 sa to pa ang tema ngayang gipabarog makasiguro ang tao sa kaluwasan samtang buhi pa ang Juan 1:12 kung i-target ningom siya nga dili ko kapabarog na mudagang og climbers sa to pa so iyang haom sumpay-sumpay niya murag murabag motor o bisikleta ba nga gipisa-pisa niya ba niya dugtong-dugtong arong ihaom na estima niya nga makasiguro ang tao sa kaluwasan samtang buhi pa mao man na yang ang question na competent ba si Rian Pintes Pastor Rian Pintes mo interpret sa Word of God nga sakto na o nga usa sa dako ng question mark kamuli hukom man na kay mga kaigsunan. Pero are focus so kay debate ni Bible study ni seminar si Pastor Rian Pintes na record na sa akong premise sa James chapter 2 verse 19 the demons also believe and tremble with fear. Ang yawa nagtuo sa Ginoo pero nagkurog sa kadlok. Nakalitan si Pastor Rian Pintes kay ubang mga igpangutanan ubang kabantay man. Kining gituhuan ni sa yawa nagtuo man sa Dios. Ni Kristo Dios ba? Sa Dios. Sa to ba nagtuo ang yawa sa Dios? Ni si Pastor Rian Pintes nagtuo sa Dios, pareha mo sa yawa siya. Pareha. Wa na. Nya ang yawa og ni kaluwasan. Asa man ang anong wa may kaluwasan ng yawa? Nasa Pinedeg 20 psychologist. 1 minute. Pinedeg 21 ang yawa itambog sa linaw nga kalayo na. Yawa ko na, bakak, was kamaturan ng yawa. Juan 8:44. Sukad pa sinugdan, was kamaturan. Mamumuno, sukad pa sinugdan. Sa ito pa, ang yawa, tigtuis sa kamaturan. Buhat 13, 9 nga 12. Sa ito pa, wa kumingon si Pastor Rian Pintes, yawa ni magtigtuis sa kamaturan. Ang pasabot niya, ningon siya parehami, nagtuo sa Diyos. Muna nga, dihan napita, mo'y weak point ni Rian Pintes yung ipabarog. Diha ko ni focus ining rebuttal sa pagtumba siyang ipabarog. Natikuka si Rian Pintes. Unya, ang kuhan mga kaigsunan, kining, oras na 1 minute. 1 minute lang. So, nagtuo ko si Pastor Rian Pintes 9, nga 7, nakapabarog ng lantugia diri sa San Fernando, Cebu. 3, January 7, year 20, January 8, year 20, 1 minute. 1 minute. 1 minute pa? Wala na pa ikaw. Sa 2026. Seconds. So, nagtuo ko nagbabarog. So, Seconds. always remember that the Bible is dili ta ka-interpret sa itong gugulingon. 1 Pedro 2 Pedro 3:15-16 mga kaigsunan. So, 2 Pedro 1:19-20. Si Pastor Rian Pintes, private interpretation, yang ihumahaon mo Biblia. Muna nagtuo ko nga nakababarog ko itong pinanggang kaatbang siya gibabarog. Pero di ay, gihuyop lang sa kamaturan, gilamba, wa na ka babarog si Pastor Rian Pintes. Nya, this is a friendly discussion for educational purpose. Sa maruganan sa Roman Catholic Church, pagtuok buhat na yun ang kalawasan. Iyahara. Salamat og mayong hapon, Pastor Rian Pintes. Okay. 5 minutes. 5 minutes. Okay, ako na. Oh. 5 minutes. Rebuttal sa affirmative. Bigson, Pastor Rian Pintes. Okay.
Okay, mga igala kaigsunan, no? Inyong nadungog, diha gyud mahibaw-an sa cross examination kay didto gyud na tikuka ang ato ang amigo nga si FD. Ano man mga igala kaigsunan, lisod kaayo nga mo angkon ta sa usa ka proposisyon. O, daghan kay sa giangkon na to. Ingon ko nga ang tao kanusa man siya mahimong naa sa state of grace samtang buhi pa o patay na siya buhi pa daw. Nya akong giingnan ang mga apostol bag si Maria tao ba sila nga tao. Unya unsa man ang maka naa sa state of grace ingon siya simi mistiso Dios mga igala kay igsunan. Mistiso Dios sa ato pa kaning mga tawhana mintras buhi pa wala man tagatima ani YD og baptis bag katoliko ang atong tema nga ang tao mintras buhi pa makasiguro gayon. So dito mga kaigsunan igala na lukapa gyud og maayo ang atong kaatbang. Unya karon naa say mga gipang punto kuno pero wa to ka punto kay miingon man gud ta og gatuo nga usaray Dios ug ang yawa nagtuo na nagtuo siya kay gikan man siya didto. Unya di man na moy makapaluwas. Mga igala kaigsunan motuo ka usaray Dios di na makapaluwas nimo. Ang mga Muslim, ang mga Wanis, ug mao nang istoryaha, aw daghan kay mga luwas kung nagtuo usari Dios. Pero ang atoa manggod ang pagtuo, pagdawat ni Jesus Christ mo na tong premise. Mo na nga moingon tag pareha ta sa yawa nga nagtuo ta og usaray Dios, aw kung mao na nagtuo pud siya sa kay Dios, diyan dapita. Pero kung mayong kag nagtuo aron maluwas wala yawa ni tuo ni Jesus Christ mga higala ni dawat. Kaya ang Bible nag-ingon, kanus ama nato madawatan ang kinabuhing walay katapusan. Ingon si Bro Wade ganina, nadawatan na kuno. Kay present perfect man, humana man na. Ingon man dito ang Bible nga, this is the record that God hath given to us eternal life. Diha palang daan, wala na, napamatud-an gid nato dali kayong niangkon ng ato ang kaatbang mga higala kaigsunan. So doon na gid ay mga tao, karon ang pangutana, ikaw ba nang tawhana? Kay ingon magud ang Bible nga but as many, wa man sing ingon nga kini lang. Katoliko lang, baptist lang, wala, apostol lang, wala. Kay kung atong i-cross examine ang mga apostol ingon siya sa 1 John 5:11, this is the record that God hath given to us. Ang mga apostol us. Pero sa 13 ingon man siya, kamo gisulatan niini nga tanang nagatuo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod nga dunay kinabuhing walay katapusan. Now kanang giingon-ingon niya nga workout mga higala dili na sakto nga grammar. Kaya ang sakto nga grammar sa workout daan mo nang imong ipagawas, imo nang buhaton, mo nang Pilipos. Kay kanang Pilipos 1:1 mga santos man na. Di na pwede nga mga santos na mo yung kagwala sa state of grace to the saints at Philippi. Kung sa may pasabot anang workout, for example, ako niwang ko, mingon ko nga mag-workout ko sa gym, meaning ani, di na pasabot nga wala ko'y muscle. Na ako'y mga muscle diha, pero di makita. Ano man di man makita, kay niwang man, kinahanglan i-workout. Kung pag-workout ko mga higala kay sunan, mugawas na. Mo nang kaluwasan. Ang kaluwasan, imuhang trabahoon, aron mo gawas, aron makita ba? Kay ang punto sa mga apostoles, kung ikaw maluwas ka, kinanglan magbuhat kag maayo. Kay mao man na sa imong pagbuhat og maayo sa Mateo 5:16 nga makita na sa mga tang kahayag ba. So diha na mo nang workout, mo nang dili na work for, lahi man ang work for kay ang work for trabahuin nimo o mo trabaho ka aron maluwas mo nang work for your salvation. Pero kanang workout na diha imo na lang ipakita. Sa unsang paagi ingon si Santiago, ang akong ipakita, ang akong pagtuo nimo, pinagis binuhatan. Sa ato pa, ang atong pagtuo nga nas kasing-kasing nasa sulod, kung imo nang i-workout, pinagis maing binuhatan, makitaan sa mga tao nga magtutuo ka. Kaya ang Dios, di man kinahanglan, mo-workout ka. Kaya sa Dios, makita man na niya ang imuhang kasing-kasing, makita na sa Dios, bisag wa pa ka, bisag ang kawatan sa krus, nagbitay. Pero nakita sa Dios nga iyang pagtuo nga tinuod kay nga naman Dios man siya. Pero ang mga tao di man kita kasing-kasing mo na imong buhaton aron mogawas. So diha mga kahigala kaigsuonan arong ika-30 na mo murag ambot lang og dunay usa si Bro YD anto. Kay karong kahaponon. Grabe gyud ka pag-angkon mga higala kaigsuonan mo na salamat kong Brad YD maampo ko nga kani siya magkita gid mis langit ani akong amigo. Kay mao magini purpose sa atong Ginoo nga ang mga Katoliko, mga Baptist o kinsa man ang mga tawhana
na sila maluwas gayod. Pero ang kaluwasan naa ni Jesus Christ. Kung imo siyang tuhuan, dawaton sulod sa imong kasing-kasing, ingon ang Bible, himuong kaniyang anak, kinabuhing dayon imong maangkon, ingon pa gyud ang John 10:28 nga di nakamalaglag, ingon pa gyud ang John 3:18 nga wala nay pagkahinukman. So dili nakahukman pinaagi sa diha padung sa linaw nga kalayo, pero ang imong binuhatan para ikaw makadawat og ganti, korona, purong-purong, mo nang hukman, pero dili na sa kaluwasan kundi sa ganti. Mayong hapon kanating tanan. Salamat. Connection, mga Salamat, si Brad Listo. Pastore and Fuentes. kamuray may baw. Kamuray may baw. Kamuray may hukom. Ah.